the style? Pagdumot style! Iman ilang kini. Ngayon ikabot sa panahon sa panutya. Pangitaon ko dyan ikaw. O batas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang tunggan ng malibutos. Palami style. Ibayan ko ikaw. Isang ko ganin mo ang langit. Kasilag style! Di ka silagan ko ikaw. Magkalimta na lang ta. Dili na ko gusto makita laki pag imuha nino. Lisod ng papalikod ang baha. Maygon sa bukid. What's the sign? Mga sulilanon nga matapos matag-agil. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lampyahan sa panahon. Nabisan ang mga dagkong talod. Dili gayud makapanlas sa mga lamasang dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arman Productions Center. What's the style? Ako si Noel Ginengon. Dili ko iksabayan ng iyang kagahapon. Ay importante nga, mahal ko niya o buutan siya. Ngunit nitabos kong kinabuhi nga, di na ko may kalimtan. Oh ba? Birthday day ron sa imong asawa? Oh, by well. Nya, busa kayo. Perman ta, ato sa mo na. Ako lang bisita ron. Bisita tagang gawas. Wa, ikaw ra. Doon ay mo bisita, mga printer na sa kusawa. Mo ba? Mutsato na ko. Mutawag sa akong asawa ba ha? Ay, Nangit ko. panangkit. Utaw ko niya ito, ikabot sa mo ba? Bida, sarado na ta. Tumutor nga, na-parking eh. Parking gawas. Tana na yun. Ay nalang ko gagta na drive-by. Una lang dito, kaya nakatultol lang ko sa inyo Basta, magsibulit ka. Bulit ko kang galit ha. Musim maga uli ka sinyo. Buwing. Di oy. Matulig ko sa inyo. Inikabot ako dito, tawagan ako ang asawa. Ha? Okay, sige. Una lang ko. Bye, Sige, sir. bye. Bye, Una. sir. Sige. Yan, palagan. Ito, dito sa bahay na may puldo. Unsa? Mao na tay saldas. Nanawag na akong kumpana nga si Noel. Magabian ko na siya maayo kay may birthday siya nga kitambungan. Busa, mula kausap ko rin. Pagkikita ko ni Chiro. Sipin, oras sa maluis imong bana no, kabuutan ni Noel nga imo lang budian. Uy, Da, ang importante, nawa ko mabiya niya. So, hindi man na siya sa trabaho. Dagsarang mo jar na ko. Nga, pihilig mo ko ng butang nga, Pin. ay ako ba'y naluin ni Noel? Kung ako palang iyang ipanguyaban, kunya ako iyang ipangasawa, na, digid ako siya traidoran sama sa imong gibuhat kay buutan kay si Noel. Di ba sa mahitabo nga panguyaban kang Noel? Kay binaangkan man ka. Di man tinahan si Noel o papay nga may anak ng daay. Napaangkan ko kay nabiktima ko sa saad nga bakap. Apan dili ko babae nga sama ni mga daghan og naw. Babae nga dili matabaw ko sa kalalaki. Hoy, lain-lain mo kung gana ang tao. Ha? Ang gusto na ako nga, permi kong jerjeron o pana. Pero busy siya sa trabaho. Oh, ikaw,
okay ra nimo nga. Maayo lang jerjero niya, maayo ra sa dili. Kung imo sad na. Basta kay ako, akong gusto nga kada adlawon ko jerjero kana. O kay dili man siya makahimo ana. Idi, ato na ko pangitaon sa lain. Bay, tinuod yun da nga ako rin mong bisita. Tima. Laro na yun. Hey, Yan na ikaw bisita. go, bay. Abot man diri bay. Ako dito. Yung muna ako nakita. Ha? Ay. Ayan na pa. Ayun. Drong. Ya, drong. Inom tatagay ka rin. Ay, hindi mo ba? Sabi mo. Sabi mo. So, nasa sisig ka sa diri. Aliwa, tagugong nunoy tabar. Maupo si Padlawa. Aso, naging bitar naglain ay. Bida. Nator ang taon yan. Dagan ko taon. Muna nato, hindi yung sobrang pagkaon yan mo. Inigurot ini nga ako sa kabutilya uli na ko ya. Apit na malas na ibis gabi ko. Basi nagpaabot at turo na ako kasawa ba. Iliga ba kaya tug 6 ba yan na. Kanya timing nga nakainom ko rong gamay at tukaraw ganas. Ay, pero may mong sawa. Tanaw na guli mo. Hili kay kang hablak. Bida. Kay hili mo kay kang pakigol nga kanang pinamumpo kay sininay yung asawa ba. Mau yun. Hablak yun, sige. Ha? Mura wag magpatsansing og lagi. Kuya na og laki na may mahilig yung sesway. Bida. Nagganag lagi, birahan ka, birahan ako. Ako'y ring. Sino ulit mo? Ito na nanawag na ako. Ano ba? Natingalin nito asawa siguro. Uy, si Silda, aming amiga sa asawa. Uy, nawag. Hello, Silda. Noel, dayo diya kun asa ka. Ha? Ang masakpan mo imong asawa nga nag-exercise og laing lalaki. Unsa? Ang akong asawa nagkikisex og laing laki. Oy, di-off man kayo ni Silda ngayang tawag. Tinawagin kayo, bati ito yung sulting silda nga. Again, loudspeaker ni mo yung cellphone taon. Sundan ko nun niya yung asawa nga nakikita laing laki nga kabit. Nabidyohan niya, kaya nakikuyog laing laki gawas. Ni gawas sa gate ninyo. Ha? Bay, kami sa di ko makatuo sa tangkita ko ni Silda na ko. Mugiyan ako bay. Anto na ko bay. Diyan ka na bay. Ay, pagpatay tao may will ha. Ayaw taon. Pero ay gusto ni may mga asawa sagdi na siya. Bida. Makakita, makaglabaw si mga asawa bay. Kinilang lips to lips nga nagkako sa gawa sa pay. Gisundan man gid ako siya. Videohan gid ako sila. Karon unsa man? Nakita nimo ang video ba? Paabuton ba nimo nga manggawa sila anang maubay? Pabuto na ko. Gusto ko masayod siya na ni ako at magsabay sa iyong kamit. Kuya la, say, miabi na ang gamay nga pultahan sa gate oh. Sila na ka na ni Kawas, Noel. Salamat kayo ha, Chokyas. Ang tagbaw kita ni mo, uy. Pastor
nakuha. Ako dahil. Tagbawi ko ninyo. Nabisa kayo ka rin. Pero dihan mo mga limtan ako. Kalima day. Kalimahon na kataan. Pero, huwag pa mauli naman ka. Ay, susunod na. Kaya na Uy, naman. Bilay na kung akong panag kamay na lana. O sige na, doon ako. Ako na lang mo ato sa kalsada. Aron mag-atang og taxi. Karon. Hala. Sige ka. Dong Noel. Ikaw? Mo ha? Ha? Sige ka. Gawa ko may ba? Noel. Saan kayo kang asawa ha? Hoy! Noel. Huwag na ta! Ha? Pangipusan tananin mo business bay! Ug layas ha! Layas! Ug kaya lang pakita na bandos kamatayan! Noel. Ha? Isita ka rin ba yung gusto mo sa kanggan? Okay rin mo kitipong salin sa laging hurok, ha? Okay ra kayo na ako na be. Kaya butan na silda. Napaangkan na siya kay nabiktima man siya sa saad nga baka. Kahiga. Oh, no, ka. Sabi gugma black nun. Ana, gina. Karong gabi, mamisita kong silda kay. Huwag ko niya kong sugdon. Siya nang akong ipuli sa mabudion kong asawa. Salamat ay silda nga, imo day kong gisugot ay. Kana tungod kay hanggat karon, naigugma pa ko nimo Noel. Kung ako palang untang imong giuyab og ipangasawa, dili unta ka mag-uol ron. Oo lagi. Kaya di man nahitabo nga budhian ta ka. Ay, salamat ay. Huwag ikaw nang akong ipuli ni si Pinday. Kita nang maglipin. Ha? Nya may anak na ba ko? Kamatuoran anak, salin na lang ko sa lain. Basi magmahay ka nga makikipon o babae nga dunay kagahapon. Huwag labot yung kagahapon ay. Ang importante nga mahal ko nimo. O patuot ka nga nahigugman ako. Ikaw nga akong imuon nga inahan so maabot paunya na itong mga anak. Ikaw na, Selda. Dugay na kay nangawak ka dilawan ang imong gibuhat. Kasami na. Hindi ka yung puli ko sa wasawa. Noel. Di na na version ha. Ay, isa na kabata nga malisod niya. Di na ko na iksabayan ay. Kita na ako makakita mo. Ano kaya? Kuda ko na minukoy. Ano din na mabit-sipitin? Madako mo kay ng imo. Masako pa magkina sa kapaanak na po. Kagahi. Kagahi, kagahi. Salami ang pagpapuni mo sa buhay. Lami ang kanon masad ako. Tanalan day, elang kita day, agay. Dali na. Hindi na madahalap ni nagay day. Napaplak ka day. Siyang kini. I love you, Sinda. I love you. Love you, Sinda. Kumo na ni. At ani. Alami. Mabitang ko sa akong patay. Alami. Noel.
Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.